Hello mga kasuginlan, maayong buntag sa tanan. Kumusta? Anian usab kita mag-uban-uban aron sa pagtuon sa pulong sa Ginoo pagtuki niini. Ilabi na gyud ang pagtubag sa usa ka pangutana. Nganong dili man moalagad sa Dios ang tao? Adunay daghan rason o hinungdan nganong naa gyud mga tao nga dili moalagad sa Dios. Bisan pa og nakadungog na sila sa maayong balita o sa ebanghelyo may tungod sa kaluwasan. So ania ang kasagaran nga hinungdan nganong dili mo alagad sa Dios ang tao. Una, tungod sa sala ug sa makasasala nga kinaiya sa tao. Ingon pa ang Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. So natural lang sa tao nga mulikay sa Dios ug mas pilion niya ang iyang kaugalingong gusto. Kay ingon usab ang Roma 3:11, wala gayoy bisan usa nga nangita sa Dios. Dili but pasabot kay walay Dios, kundi dili gusto sa kasing-kasing sa tao ang mangita gyud sa Dios. Ikaduha, gugma sa kalibutan ug sa sala. Daghan ang dili moalagad kay mas gihigugma nila ang kalibutan. Sama sa kwarta, bisyo, kalipay, posisyon ug nagkanilain pa na mga kahilayan ug hinungdan nganong dili makaalagad ang tao sa Ginoo. Ingon pa ang Juan 3:17, gihigugma sa tao ang kangitngit kay sa kahayag. Kabalo sila unsay sakto, pero mas gipili nila ang magpakasala kay lami man ang sala kaysa pagsunod sa Dios. Ikatulo, pagdumili sa tawag sa Dios. Gitawag sa Dios ang tanang tao pinaagi sa ebanghelyo, pero ang tao adunay responsibilidad sa pagtubag niini nga tawag. Ingon ang Juan 4:40, you refuse to come to me to have life. Nagdumili ka sa pagduol kanako aron unta makabaton ka og kinabuhi. Juan 3:16, kay gihigugmas sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. So kadto lang nga mituo kaniya. Bisan gani ang Juan 1:12, sa tanan nga midawat mituo sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. So kung nagdumili ka sa pagdawat kang Hesukristo ug nagdumili ka sa pagduol kaniya aron unta pagbaton og kinabuhi, dili kagayod apil sa mao nga kaluwasan. Kay nganuman, dili pugson sa Dios ang tao nga moalagad kaniya. Tungod kay ang pag-alagad sa Ginoo usa kini ka desisyon nga imong himuon. Ikaupat, pagsalig sa kaugalingon ug dili grasya. Ang uban dili moalagad kay nagsalig sila sa ilahang kaayo, sa ilahang relihiyon, sa ilahang mga maayong binuhatan. Mao hinungdan nga dili sila moalagad kay nagtuo sila nga maayo makong tao. Nganong isugba man ko sa impyerno nga maayo makong tao. So mao na di sila mga alagad sa Ginoo kay nagtuo sila nga igo na nga makaambit og kaluwasan kay maayong tao lagi, kay relihiyoso lagi, kay buutan lagi. Apan ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Episo 2:8-9, kay pinaagi sa grasya tungod sa pagtuo kamo na luwas. Dili pinaagi sa inyong binuhatan kay aron walay makapasigarbo niini kay dili man ni inyong buhat. So buot pasabot ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya tungod sa pagtuo nimo kang Ginoong Hesukristo. Dili nimo kini pwede nga hulipan og mga maayong binuhatan aron ka makaambit og kaluwasan dito sa langit. So kung dili ka mudawat sa grasya, dili ka mutugyan sa imong kaugalingon sa Dios, wala kay labot sa kaluwasan. Ikalima, walay tinuod nga paghinulsol o pagtuo. Ang tinuod nga Kristohanon magpakita sa kausaban diha sa iyang kinabuhi. Dilibot pasabot nga naluwas ka tungod pinaagi sa grasya tungod sa imong pagtuo kay magpadayon ka na lang sa pagpakasala. Hinumdumi ingon si James nga patay ang pagtuo kun walay buhat. So aron buhi ang maong pagtuo kinahanglan imuha kining mapakita ug mapamatud-an diha sa imuhang buhat. So kung wala kay buhat, patay ang pagtuo ug ang pagtuo dili makaluwas kanimo. Maugyod ka na ang imong timan-an. If anyone is in Christ, he is a new creation. Ang uban, nagsulti lang nga sila Kristohanon, pero wala gyud sila mutugyan silang kaugalingon ug wala gayud mutuo sa Ginoo. Ikaunom ug katapusan, pagpanglimbong sa kasing-kasing ug sa yawa. Ang yawa nagbuta sa unahuna sa mga dili mutuo. Mao kini ang hinungdan nga di gyud ka mutuo kay nabutaan ka ni Satanas. Ingon pa ang ikaduhang Korinto 4:4, the God of this world has blinded the minds of unbelievers. Ang Ginoo niining kalibutana, kabalo na ta mao si Satanas, nagbuta sa imong hunahuna aron dili ka moalagad sa Ginoo. So mao nga bisan klaro ang kamatuoran
May tungod sa ebanghelyo ug sa kaluwasan, dili gihapon mutuo ang tao. So mao kini ang timan-an nimo kasugidlan. Ang Dios nagtawag ug nagtanyag sa kaluwasan diha kanimo. So ingon nga tao ang imuhang responde maoy gikinahanglan. Responde diha sa tawag sa Dios kanimo. Ang dili mo alagad mao kini mga tao nga nagpadayon sa paghigugma o paglunang diha sa sala o paghigugma sa kalibutan. Diin maoy hinungdan nga nagdumili gayud siya sa grasya. Kana lang mga kasugidlan ug salamat sa inyong padayon nga suporta ug pagtan-aw ining ato ang gamay nga channel nato nga mao ang Suginlan ko ikaw. So kon nakauyon ka ug nakakat-on ka, please like, share and comment and follow na usab kay para daghan pod ang makakita ug para pod nga ma-update ka sa uban pa nato ng mga videos na atong i-upload ni atong gamay nga channel. Daghang salamat ug God bless kaninyong tanan. Dalaygon ang Dios.